Maayong buntag, Bumbo Kuya Ray, maayong buntag usab sa atong mga suking tigpaminaw sa imong programa ug sa tanan nga nagsunod sa atong live stream. Maayong buntag kanatong tanan. By the way, sir, no, unang-una, usa may imong nakita nga posibleng samputan aning gihimo nga pagbahad ni US President Donald Trump ngadto sa Iran nga iya matud pa nga bombahan ang mga importanteng pasilidad sa Iran kung dili nila buksan sa hingpit ang Strait of Hormuz sulod sa 48 ka oras. Well, salamat ni nga kahigayonan, no, Bumbo Kuya Ray. Ang una-una gid natong nakita niining pag-atake ni Donald Trump sa Iran uban niya ang atong ang iyang kaalyado ang Israel. Ang una gid natong nakita, this is a fundraising. A fundraising to revive and resuscitate the economy of the United States, and kay balumanta nga aduna say midterm elections nga mahitabo sa Estados Unidos karong 2026, no, Bumbo Kuya Ray. O ang presidential election dito naman sa 2028 kini mahitabo sa Nobyembre. So atong nakita mo kining unang agenda sa pag-provide sa economic supplement, no, pag-boost sa ekonomiya sa Estados Unidos tungod kini sa nagkadaot nga kondisyon sa ekonomikanhong kahimtang sa Estados Unidos. Ikaduha, ang atong nakita niya na mauusab ang pagparalyze sa China o sa Russia nga dili mo lambo ang ilang ekonomikanhon nga kalihukan, mao man galing nga giuna nila pagparalyze ang kining Venezuela o kining ikaduha karon ang ilahang attempt sa Iran. Nakita nato, no, nga palpak ang nahimo nga estratehiya sa Estados Unidos, Bumbo Kuya Ray, o kining niya karon mi resulta na sa dili maayo nga kondisyon sa ekonomiya, dili lamang sa Estados Unidos kung dili karon sa tibuok kalibutan na. So kining niya karon kung kining mga bahad nga gihatag na gipagawas na sa Iran o sa Estados Unidos nga ilahang pulbuson kuno ang Iran o ilahang bombahan ang mga trupa sa Iran nga magpugong sa mga barko nga motabok diha sa Hormuz. Nakita nato nga kini dili posibleng mahitabo kay kini magahatag og economic meltdown sa tibuok kalibutan, dili lamang sa hisgutan ng petrolyo, apil usab ang hisgutanan nga farm products kay dependent man sa atong nasayra, no, Bumbo Kuya Ray, 50% sa atong mga fertilizer nga mo'y gi-provide sa atong agricultural industry diha man ginakuha o diha gaagi sa Strait of Hormuz. So kining niya nakita nato, no, Bumbo Kuya Ray, nga kining niyang gibuhat ni Trump usa kini sa paghatag og kadaot ug posible kini nga mo backfire sa economic fundamentals sa Estados Unidos nga diin mahimo na unya nga dili na pwede nga ma-repair. Atong kahinumduman, Bumbo Kuya Ray, nga ang Iran is a battle-tested country. For several decades, sukad niya itong dekada 70, sige na kinig away gira ang Iran, battle-tested kini. Ug nakita na to nga nagpadayon ng ilang survival niana. O kita nagatuo nga kining mga gihimo karon sa Estados Unidos o sa Israel, dili makahatag og solusyon, kung dili makahatag lamang kinig dugang nga problema, dugang pagkaut-ot sa naut-ot na nga ekonomika nung kahimtang karong mga panahon na, Bumbo Kuya Ray. Human mi bahad, no, si US President Donald Trump ngadto sa Iran nga iya nga bombahan dugang, no, ang kinini ang Iran, labi na ang ilang mga power plants, na mahayag po, no, ang Iran government nga kung buhato ni Trump kining maong iyang hulga, ilang isira sa hingpit ang Strait of Hormuz o dungan po sa pagbutyag nga ilang ipadayon ang pagbomba sa
kining mga Gulf state nga tuwa po dito ang presensya no sa base militar sa US. Sa imong obserbasyon na Doc Jerry, kini ba nga gira karon, kining hitabo karon, matawag nato nga nakaandam ani niya ang Iran? Sa atong tanaw, no, Bombo Kuya Ray, dugay ra nga andam ang Iran sa gira. Sa pila ka mga dekada walay putol man ang ilahang pakiglambigit sa gira sa nagkalain-lain na lang nila nga mga kontra. Kaniadto adunay away gira sa Iraq ug Iran ug kana ang Iraq nahimong palpak ug wala sila nahimong successful sa ilang pag-atake ug kini usab nga padayon nga sanction and conflict sa pila na ka mga dekada modagan naglima ngadto sa unom ka mga dekada Bumbo Kuya Ray ang economic sanction nga gihatag ug ang Iran nagpabilin nga lig-on. So mao kini nga atong gitanaw karon nga considering in terms of experience ang Iran dunay laom na kaayo nga eksperyensya o kining niya kung magpadayon ang ilahang gira dinha o idayon gayod sa kining ni ang Iran ang pagsirado sa Hormuz kini makahatag gayod og dako nga paralisa sa ekonomikanhong kalihukan ug atong gitanaw nga ang direct nga magbenepisyo niini mao lamang ang kaalyado sa Iran nga kining ni ang China ug ang Russia ug kini mamahimo kini nga dako unya nga problema sa Estados Unidos. Kita nga mga gagmay nga mga nasod mamahimong biktima niining away sa Estados Unidos, sa Iran ug sa Israel, Bombo Kuya Ray, o kining niya dili layo o dili imposible nga tinudon sa Iran ang iyahang gibahad nga i-completely siragyod niya ang Strait of Hormuz sama sa iyang gihatag nga hulga nga bombahan niya ang mga base militar nga naa nakapalibot sa mga Arab countries nga diin nagpalibot usab sa Iran ug kana iyang gituman gikan sa Kuwait, gikan sa Saudi Arabia, sa Qatar ug sa uban nga mga nasod gipang bombahan kana sa Iran sa walay pagduha-duha kana nagapakita lamang kung unsa ka determinado ug unsa ka ready ang Iran niining panagira batok sa Estados Unidos, Bombo Kuya Ray. Unsay imong nakita nga rason, professor, ngano nga ang mga kaalyadong nasod no sa Estados Unidos nga una nang gipanawagan ni Trump nga mo tabang sa ilaha ang wala man no nagpahatag sa ilang commitment sa maong panawagan? Well, ang atong nakita ni Ana, no, Bombo Kuya Ray, ang uban nga mga nasod sama sa Europa, even ang Japan o ang uban nga mga nasod nga nagpalibot sa Iran, nga wala mo tubag sa panawagan ni Trump nga tabangan siya niining maong gira. Nakitaan nato nga kini nga mga nasod nagaprotektar usab sa ilang kaugalingong ekonomikanhong interest nga diin atong gitan-aw nga gusto sab nila nga dili sila maipit kay sa ato nang gikahisgutan 20% sa supply sa lana sa panginahanglanon sa tibok merkado naaman diha niya na nga lugar gaagi sa Strait of Hormuz ug kung kana isirado kana sa Iran mamahimo nga dako nga problema ug apektado ang ilahang mga ekonomikanhong kahimtang. Sayod banta Bombo Kuya Ray nga ang petroleum products mao gayud ang pinakauna ug pinaka-fundamental nga commodity alang sa paghatag sa serbisyo, pag-deliver sa atong mga basic commodities ug kung kini apektado ang atong inflation rate, ang atong ekonomikanong kahimtang mahimo gayod nga maapektado ug mahimong mag-antos ang katawan. Nakitaan nato nga kining niyang kahimtang karon mao kini ang uncalibrated action sa Estados Unidos nga diin wala nila gitan-aw nga posible ma-reverse ang petroleum product nga nakabase sa US dollar kay ato nasayran
kung naatay panlantaw nga nganong gibombahan man sa Iran ang uban nga mga Arab and Muslim countries nga ilang mga silingan, tungod kay kini nga mga silingan nila mao kini ang nagpatronize sa petroleum to dollar trading, ug ang Iran sugod sa early 70s, no, Bombo Kuyere, wala gayud misulod ug wala pasudla niining petroleum dollar trading nga proseso, ug kini siya nagapadayon og supply didto sa nasod nga diin wala nang hinahanglan sa dollar based nga pag-trade. So kini nga mga nasod gikan sa Qatar, Saudi Arabia, Kuwait ug uban pa nga Bahrain ug uban pa nga mga nasod nga naa diha nagpalibot, kini sila mga miyembro sa US dollar to petroleum trade nga diin mausab ang nahimong rason nga gibutangan sila og mga US military bases in exchange of using the US dollar in the trading of the petroleum products. So kining Iran karon mao kini ang ilang gusto usab nga buhaton sa Estados Unidos nga ma-convert nila ang Iran nga mo-submit ngadto sa paggamit sa US dollar in terms of their trading, aron sa ingon niya na makakuha og leverage ang Estados Unidos. Pero kini karon nga gibuhat sa Estados Unidos, murag nagpakita na nga aduna na hinuoy kusog ang China, ang Russia ug ang Iran nga mokumbinsi sa ubang nasod nga dili na mo gamit sa US dollar nga economic base, no, sa pagtransact, pag-trade sa petroleum products. So kini adunay challenge, continuing challenge sa US dollar niining petroleum products nga trading. So mao kini nga to nakita nga usa sa primary agenda sa Estados Unidos nga gusto nilang kuhaon og balik ang Iran nga mogamit sa US dollar aron sa ingon niya na mabuhi ang ekonomikanhong kahimtang sa Estados Unidos ug magluya ang economic fundamentals sa Russia ug sa China, Bombo Kuyere. Atong nakita, no, Rupa Jerry, nga moabot na nga to sa upat ka semana kapin kining gihimo nga pag-atake sa Israel ug US ngadto sa Iran. Pero hangtod karon ato nakita nga padayon gihapon, no, nga nagbarog nga Iran. Sa imong lantaw, kini na ba ang mamahimong performance sa US kung moatake siya og usa ka nasod nga moabot buwan na wa pa man gyud hingpit nga muluhod kini nga Iran og padayon padakig batok? Sigutan na ito ilang performance pakigira sa manin, nag-improve ba ni o mas nag-improve po ang mga nasod nga ilang gipangpunteriya? Ang atong tanaw niya na, no, Bombo Kuyere, nag-improve ang technology sa China o Russia nga diin mao'y naghatag og supply sa armadong kusog sa Iran. Nakitaan nato nga ang kining supply sa China o Russia nga diin mao'y nakasustener sa pakigbatok sa Iran, mao ang pinakakusog nga backup nila. Sayod man ta, no, sa gira sa Ukraine o Russia nga diin ang Ukraine na nakatindog lamang sa pakigbatok sa Russia tungod sa suporta usab sa Estados Unidos o sa uban nga mga European countries. Kining sa Iran karon nga away, Bombo Kuyere, nagpakita kung unsa di ay kalig-on o kakusog usab ang war technologies and war armaments sa China ug sa Russia nga mao'y gigamit, gisaligan, gisandigan karon sa Iran. O kini nagpakita nga ang pagka superpower sa Estados Unidos aduna nay challenge, no, aduna nay challenger o aduna nay question karon nga dili na ingon ana ka epektibo o dili na ingon ni ana ka swift ng ilahang gakahimo nga pag-atake tungod kay ang ilang gibahad kaniadto nga atakihon ng Iran sunod lamang sa isa ka semana, maximum ang 2 ka semana mahuman kini. Pero dunay mga eksperto nga nagpahayag, Bombo Kuyere, nga kini nga away mudagan pa ngadto sa Disyembre katapusan niining tuiga. I see. So in line, no, nining maong kahimtang sanglit mo
dagan pa og taas-taas nga panahon, unsay nakita po nimo nga dugang epekto nga ikahatag ani dinhi sa atong nasod Pilipinas, sir? Well, kining niyang gira karon dako kayo kining ikahatag nga kining bang pagtulod, pagpwersa sa gobyerno nga dili na mamahimong dependent sa fossil fuel or kining petrolyo. Gitanaw nato Bombo Kuya Ray nga siguro panahon na nga i-develop ang gitawag natog geothermal technology or kining teknolohiya sa paggamit sa hydrogen as an alternative to the fossil fuel or kining petroleum products. Ato namang nakitaan nga adunan na alternatibo karon sa kining ni ang atong mga sakyanan. Ana-ana ang hybrid nga motor vehicle, ana-ana ang electric nga motor vehicle. Atong gilauman nga ang paggamit sa biofuel, ang paggamit sa hydrogen nga fuel mahatagan og dako nga gimbugaton aron sa ingon niyana ang atong mga consumers aduna nay kining options unsa ba ang ilang kapilian o kini nagaabri usab sa posibilidad sa innovation sa pagdevelop sa technology sa atong geothermal product o kining ni ang biofuel nga diin mamahimo niya nga substitute. This is a good development in the area of science and technology nga atong nakita Bombo Kuya Ray kay kini magahatag ug magaaghat sa atong mga scientists nga i-develop na kini nga teknolohiya nga sa pipila ka mga katuigan gikalimtan o gipadaplin og wala mahatagig bili. Kini nga krisis nagaabri sa atong mga mata og sa atong mga panlantaw nga kini nga product kining niyang technology ang ngayon na hatagan og gimbugaton og investment og pagtagad sa atong gobyerno aron sa ingon niya na ang atong katawhan nga pila na ka mga dekada, almost 100 years na nga nahimo kitang dependent sa fossil fuel. I guess panahon na karon nga mahatagan kita sa alternative sa paggamit sa biofuel or paggamit maka sa atong hydrogen as fuel sa atong mga makinarya o mga mass transportation, Bombo Kuya Ray. I see. So, with that note, naging kayo salamat no, sa pagpaambit nimo sa imong mga paglantaw nunot nining mga isgutanan, Professor Jerry Cano, sir. Sa katapusan, o sa pagpaapas nimo ng mga paghimangno no, nga tanan aron nga maka ginhawa gihapon ta no, labi na ang atong mga yanong katawhan nunot nining kapitos karon pagsamot sa atong dagan sa panginabuhian. Yes, Bombo Kuya Ray, no, ang atong panawagan nga with this economic meltdown nga diin ang administrasyong Marcos walay ready nga plano o walay contingency plan unsaon kini pagtubag. Ang atong panawagan niini sa atong mabuot nga katawhan nga kita mismo ang maningkamot o manikay-sikay, maningkamot kita sa pag-address ni ini nga problema sama sa karon ng atong mga eskwelahan. Bombo Kuya Ray, mo balik naman sa remote and distance just for us to avoid nga wala na mamahimo pa nga transportation cost o ang uban mga kaigsuonan nato. Kini nga panghitabo karon naghatag og signal nga kinahanglan gayud kita magdaginot, kinahanglan kita nga magtan-aw sa mga butang nga dili kinahanglan non-essentials, ipadaplin kana nato kay ang atong gobyerno wala maka-ready, wala makaandam og walay plano kung unsaon niini pagtubag ang nag-ilaid og nagsamot nga kapitos sa atong katawhan nga diin mo trigger kini sa pagtaas sa tanang basic commodities gikan sa bugas, gikan sa pagkaon ngadto sa kuryente og sa tanan uban nga mga balay ronon. Atong panawagan sa atong mga kaigsuonan, atong pangitaan og maayong paagi alternative. Labi na ang bugas nato karon no, Bombo Kuya Ray nagkaanam og kataas nga diin kini mo konsumo usab og petroleum product sa paghatod niini sa merkado. Atong giaghat ang katawhan nga mubalik kita pag-develop sa alternative to rice, kamuting kahoy, bingala no, or saging ug uban pa ug ipadayon nato ang atong diet no, nga diin dili kita dependent sa rice
Bumbo Kuya Ray. Kini ang atong padlantaw panawagan sa atong mga kaigsunan nga apektado ni ining kagubot o kagulyang karon sa Middle East nga gipangunahan sa Estados Unidos ug Israel nga diin may resulta sa tumang kapitos ug pag-antos sa atong ordinaryong mga kaigsuonan dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Daghang salamat Bumbo Kuya Ray, maayong buntag kanatong tanan. Daghang salamat, Professor Jerry Carusar, ang ato pong kasamtangang Pangulo sa PCAP, no? Professional Criminologist Association of the Philippines. Nunot may gala, nining ato po gisgutan, may kalambigita, nining samot nga kalisdanan nga atong nasinati, nining